Marcos Kapitulo 14. Duha ka adlaw na lamang sa dili pahimuon ang kasaulugan sa pagsaylo ug ang kasaulugan sa pan nga walay patubo. Ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga magtutudlo sa balaod nangita og paagi sa pagdakop kang Hesus sa tago aron ilang patyon. Sila miingon, dili ta kini buhaton sa panahon sa kasaulugan, kay tingali unyag magubot ang katawhan. Dito si Jesus sa Betania, sa balay ni Simon nga sanlahon. Samtang nagkaon siya, miabot ang usa ka babay nga may dalang tibod nga alabastro. Puno kini sa mahalon kaayong pahumot nga hinimo gikan sa lunsayng nardo. Gibuak niya ang tibod o gibubo ang pahumot sa ulo ni Jesus. Apan nangasuko ang pipila sa mga tao nga didto ni adtong higayuna og nag-ingnanay. Pagkausik gayud sa pahumot, ikabaligya man unta ka nagkapin sa 300 ka dinaryo og ang halin ikahatag sa mga kabos. Og ilang gisaway pag-ayo ang babay. Apan miingon si Jesus kanila, pasag din ninyo siya, nganong samukon man ninyo siya. Usa ka maayong butang ang iyang gibuhat alang kanako. Kanunay ninyong ikauban ang mga kabus ug bisan unsang panahona makatabang kamo kanila kung buot ninyo. Apan ako dili ninyo kanunay nga ikauban. Gihimo niya ang kutob sa iyang maabot. Gipahumutan niya ang akong lawas agi og pangandam alang sa umaabot nga paglubong. Ug timan-i kini, bisag asang dapita sa kalibutan, iwali kining maayong balita. Ang nahimo niining maong babay, hisgutan gayud aron paghandom kaniya. Unya si Judas Iscariote, nga usa sa napulog duha ka tinun-an, miadto sa kadagkuan sa mga pare, aron pagtugyan kang Jesus ngadto kanila. Ug sa pagkadungog nila niini, nalipay sila og misaad paghatag kaniyag sa lapi. Busa si Judas nangitag maayong higayon sa pagbudhi kang Jesus. Sa unang adlaw sa kasaulugan, sa pan nga walay patubo. Ang adlaw nga maoy ting-ihaw sa mga karnero nga ihalad sa panahon sa kasaulugan sa pagsaylo. Ang mga tinun-an nangutana kang Jesus, asa man kami nimo paadtua aron andamo namo ang panihapon? O gisugo ni Jesus ang duha kanila og giingnan. Pangadto kamo sa syudad ug matagbuan ninyo ang usa ka tawo nga naglukdo og usa ka banga nga tubig. Kuyog kamo kaniya. Ngadto sa balay nga iyang adtuan ug ingna ang tag-iya sa balay nga ang magtutudlo nag-ingon, hain ang kwarto alang kanako. Diin ako makigsalo sa akong mga tinun-an sa panihapon sa kasaulugan sa pagsaylo. Unya tultulan kamo niya sa usa ka dakong kwarto sa itaas nga sangkap sa galamiton og inandam na. Dito andama ang tanan alang kanato. Og miadto ang mga tinun-an sa syudad og ilang nakit-an ang tanan sumala sa giingon ni Jesus. Dito giandam nila ang panihapon. Sa pagkakilom-kilom na, miabot si Jesus uban sa napulog duha ka tinun-an. Samtang nangaon sila, mingon si Jesus, sultihan ko kamo, usa ka ninyo nga nakigsalo kanako, magbudhi kanako. Tungod niini nangasubo ang mga tinun-an ug nangutana kaniya, ang tagsa-tagsa kanila. Ako ba ang gipasabot nimo? Mitubag si Jesus. Ang nagtunlob sa pan uban kanako niining panaksan, ang anak sa tao mamatay gayud sumala sa giingon sa kasulatan. Apan alaot ang tao nga magbudhi kaniya, maayo pa nga wala siya mataw. Samtang nangaon sila mikuha si Jesus og pan, nagpasalamat o gipikas-pikas niya kini o gihatag ngadto sa iyang mga tinun-an. Miingon siya, kan-an ninyo kini mao ang akong lawas. Unya gikuha niya ang kopa o gipasalamatan ang Dios. Gitunol niya kini kanila og silang tanan nanginom niini.
Miingon si Jesus, kini mao ang akong dugo nga giula alang sa daghan ug naglig-on sa kasabutan sa Dios. Ug sultihan ko kamo nga dili na gayud ako moinom pag-usab ni ining bino hangtod sa adlaw nga moinom ako sa bag-ong bino didto sa gingarian sa Dios. Unya nag-awit sila og usa ka awit sa pagdaig sa Dios ug nangadto sa bungtod sa mga olibo. Si Jesus miingon kanila, mutalikod unya kamong tanan ug mamiya kanako. Kay ang kasulatan nagingon, patyon ko ang magbalantay ug magkatibulaag ang mga karnero. Apan human ako mabanhaw, muuna ako kaninyo ngadto sa Galilea. Si Pedro mitubag, dili gayod ako mubiya kanimo, bisan pagbiyaan ka sa tanan. Miingon si Jesus kang Pedro, timan ikini sa dili pagani mutok tugaok ang manok sa makaduha karong gabi una, imo na akong ilimod sa makatulo. Apan mipasalig gayod si Pedro, bisan pagpatyon ako uban kanimo, dili ko gayod ikaw ilimod, ug nanumpa ang tanan sa samang mga pulong. Miabot si Jesus sa tanaman sa Getsemani, uban sa iyang mga tinun-an ug miingon siya kanila, paglingkod kamo dinhi samtang magampo ako. Unya iyang gipauban kaniya sila si Pedro, si Santiago ug si Juan. Gibati niya ang hilabihang kaguol ug kabalaka. Ug miingon siya kanila, dako kaayo ang akong kasubo nga halos ikamatay ko. Pabiling kamo dinhi og pagtukaw. Mipadayon siya sa unahan ug mihapa sa yuta. Ug nagampo nga kun mahimo, ilikay siya sa takna sa pag-antos. Miingon siya, amahan ko, mahimo mo ang tanan. Kuha kining kupa gikan kanako. Apan dili ang akong pagbuot mao'y matuman, kundili ang imo. Unya mibalik siya ngadto sa iyang mga tinun-an ug iyang naabtan nga nangatulog silang tulo. Si Jesus miingon kang Pedro, Simon, natulog ka di ay? Dili ka ba gayud makahimo pagtukaw bisag usa lamang ka oras? Ug siya miingon kanila, pagtukaw ug pagampo aron dili kamo madaog sa panulay. Andam ang espiritu, apan luya ang lawas. Unya mibiya na usab siya og nagampo sa maog gihapong pagampo. Human niini, mibalik na usab siya ngadto sa iyang mga tinun-an ug naabtan na usab niya sila nga nangatulog tungod kay katulgon man sila kaayo. Wala sila masayod kung unsay ilang itubag kaniya. Sa ikatulo niyang pagbalik, miingon siya kanila, nangatulog ba gihapon kamo og namahulay? Husto na. Miabot na ang oras nga itugyan ang anak sa tao ngadto sa kamot sa mga makasasala. Bangon na kamo kay mangadto na kita. Tan-awa ania na ang nagbudhi kanako. Samtang nagsulti pa si Jesus, miabot si Judas nga usa sa napulog duha ka tinun-an. Kuyog kaniya ang usa ka panun sa katawhan nga nagdalag mga pinuti og mga puspos. Mga sinugo sila sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga pangulo sa mga Hudeo. Ang mabudhion naghatag kanila og usa ka ilhanan. Ang tao nga akong hagkan mao ang inyong gipangita. Dakpa siya og unya dad-an ninyo ug bantay pag-ayo. Sa pag-abot gayud ni Judas, miduol siya kang Jesus ug miingon, magtutudlo ug mihalok siya kaniya. Busa ilang gidakop si Jesus ug gigunitan pag-ayo. Apan usa ni adtong diha nagtindog sa duol, miibot sa iyang pinuti ug gitigbas niya ang ulipon sa pangulong pari ug naputol ang usa ka dulonggan niini. Unya miingon si Jesus kanila, tulisan ba ako nga nagdalaman kamog mga pinuti og mga puspos sa pagdakop kanako? Adlaw-adlaw nagtudlo ako didto sa templo. Uban kaninyo ug wala ako ninyo dakpa. Apan kinahanglan gayud matuman ang giingon sa kasulatan. Ug mibiya kaniya ang tanan niyang mga tinun-an ug nanagan.
May usa ka batan-on nga nagkupo lamang og habol nga misunod kang Hesus. Dakpon unta nila siya. Apan kupo lamang ang ilang nagunitan og nakadagan siya nga hubo. Unya gidala nila si Jesus ngadto sa balay sa pangulong pari. Didto nagtigom ang mga pari, ang mga pangulo sa mga Hudiyo ug ang mga magtutudlo sa balaod. Misunod si Pedro nga nagpaantaw ug miadto siya sa huwanan sa balay sa pangulong pari. Milingkod siya didto uban sa mga gwardya ug nagpaduol siya sa kalayo aron mainitan. Ang mga pari ug ang tanang sakop sa labawng hukmanan nangita og kamatuoran batok kang Hesus. Aron ilang mapatay siya apan wala sila'y nakit-an. Daghang mga saksi ang misultig bakak batok kaniya apan wala magkatakdo ang ilang mga pahayag. Unya may mga tao nga mitindog og misultig bakak batok kang Hesus. Sila miingon, nadungga namo siya nga nag-ingon, gubon ko kining templo ha, nga binuhat sa tao, ug sulod sa 3 ka adlaw, patindugon ko ang lain nga templo, nga dili binuhat sa tao. Apan wala gihapon magkatakdo ang ilang gipanulti. Unya mitindog ang pangulong pari at tubangan sa tanan, ug nangutana kang Hesus, wala ka ba'y katubag sa sumbong nga ilang gipasaka batok kanimo? Apan naghilom lamang si Jesus. Nangutana pag-usab ang pangulong pari kaniya. Ikaw ba ang Mesiyas nga anak sa dalaygon nga Dios? Si Jesus mitubag, ako, ug makita unya ninyo ang anak sa tao nga maglingkod sa tuo sa makagagahom nga Dios ug moabot uban sa mga panganod sa langit. O gigisi sa pangulong pari ang iyang kaugalingong biste ug miingon, wala na kita magkinahanglan og dugang pang mga saksi batok kaniya. Nadungog ninyo ang iyang pagpasipala sa Dios. Unsa may inyong hukom? Ug mihukom silang tanan nga sad-an siya ug angay gayong patyon. Unya giludan sa pipila kanila si Jesus ug gitaptapan nila ang iyang mata ug gisumbag siya. Miingon sila, tag-ana kung kinsay nagsumbag kanimo, ug gikuha siya sa mga gwardya ug gitabangag tamparos. Dito pa si Pedro sa huwanan sa dihang milabay ang usa sa mga sulugoong babay sa pangulong pari. Sa pagkakita niya kang Pedro nga didto duol sa kalayo, mitutok ang babay kaniya og miingon, kauban ka usab ni Jesus nga Nazaretnon. Apan milimod si Pedro nga nag-ingon, wala ako makaila kaniya ug wala ako makasabot sa imong gipanulti. Migawas siya og unya may manok nga mituk-tugao. Didto hikit-an siya pag-usab sa babay ug miingon ang babay ngadto sa mga tawo nga nagbarug didto. Kauban ka na siya nila. Apan milimod na usab si Pedro. Pagkataod-taod miingon na usab ang mga tawo kang Pedro. Dili kagayod makalimod nga kauban kanila. Kay taga Galilea ka man usab. Niining higayuna nanumpa si Pedro. Bisag mamatay pa ako karon dayon. Wala gayod ako makaila ni anang tao nga inyong gisgutan. Unya mitugtugaok ang manok sa ikaduhang higayon. Og nahinumdum si Pedro sa giingon ni Jesus kaniya. Sa dili pa mutugtugaok ang manok sa makaduha, imo na akong ilimod sa makatulo. Og mihilak siya.